Ang gihisgutan ni San Pablo dinhi sa unang pagbasa niingon dinhi nga ang tanan giyong tao mamatay, nga inig kamatay nato muatubang ta sa maghuhukom ug muhatag tag husay. Kitang tanan pareha ra gid tag hukom. Ang muhukom mao ang Ginoo. Kita yung tanan nga tao. Si Kristo sa Ebanghelyo gusto nga ang hukom unta sa Ginoo para nato mahimo gyud nga favorable. Kana bang dili ba negative? Kana bitang atong naa sa kaning mga bilangguan, labi nas naas mga detention jails, pareha aning liluan, kanang konsolasyon, kanang CPDRC, Cebu City Jail. Kadtong mga bilangguan nga akong na-assignan sa una, kadaghanan nila naghuwat kanusa ang ilang desisyon sa ilang kaso. Wagi usa nilang gustong makonbikto. Wagi yun. Bisag nagpuyo na sila dito tag napu katuig na naghuwat og kanusa madesisyonan ilang kaso. Ang ibungat gyapos ba ayaw sad padiroy makonbikto masagdan ako. Kani din imong pagpuyo dinig na po katuig. Tabla ra man sa ning nakonbikto ka. Nya di pa jud ka mo sugot nga makonbikto. Hadlok kita kay ang pagkakonbikto nimo sa usa ka krimen or usa ka kaso nagpasabot silutan ka. Why usa natong gustong silutan oy? Kamo gusto mong masilutan mo? Ha? Dili no? Ambot lang, kinsay gusto. Hasta ako di ko Bisan din ni siyuta, di kita gustong silutan. Mulikay kita sa silot. Maobitan ng sigitag pamakak, siging pamakak. Aron di lang yun masilutan. Pero tindaghan ng bakakon din nagwali na gani ang usan. Katugan nga naman ko noon. Saan man yun? Mao magini. Mao na nga, kanabang hadlok tag silot. Nakasabot kaayo si Kristo na ini. Munang naingon siya, ang number 1 nga misyon sa simbahan ug sa mga tao nag-alagad sa simbahan, ang pagpangita sa nawala. Kinsa man ning nawala? Kana bang naanod sa sala sa kalibutan? Kana bang wa na kaila Ginoo? Wa na gani mo ila nga kanang ilang gibuhat sala. Daghan kay na karon. Maobitan ng sikog balik-balik ana dinhi kanang puyo-puyo. Dako kay nang sala ang puyo-puyo. Kanang magtipon-tipon ang pulos babae, pulos laki nya mag-sex. Dako kay nang salat ang homosexuality. Kanang pagsigig pangural nga hastang agianan maalihana, dako kay nang sala ang kadaho, greediness. Di ba? Tutok pa muna ko. Wa mo moto sala na. Sige kog kana. Sige kog ingon nga ayaw na mo pagsig pangiskis ana inyong kilay, kanang sigig pangkulor anang buhok, paputi anang naong. Dako kay nang sala ang vanity. Gipakawa ni mo'y kapuslanan ang gihatag sa Ginoo tungod kay ang imong gusto mo imong tumanon. Mao na mo ingon sad ko sala pud nang magsigi og gamit anang pills, kondom, palaygit, hasta na ng abortion. Dagko kay na mga salaa kay imong gipatay ang gibuhat sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo maghinulsol ta sa ato mga sala. Magtinabangay ta nga makapanghinulsol ta. Ayag yung gibutang diri. Highlighted kayo. Kaduhagin niya balik-balik. Dako kayong kalipay dito sa langit basta dunay usa ka makasasala nga maghinulsol ikumparar sa 99 ka mga buutan nga tao nga wa nay mga sala. Sa ato pa 99 ka anghel, 99 ka santos.
lupig sa usa ka drug addict nga mabalik ngadtos Ginoo. Nya kamo karon maningkamot mo nga ang mga addict, ang kanang mga kawatan, kanang mga rapist makaila Ginoo. Maningkamot mo dili. No, lingi-lingi na ba? Di na ba mo? Magsige man og palaban, ikaw. Ana. Sige, pangitaan na, pangutana na imong tupad, lingi ay imong tupad. Puslan man nisugod mo lingi, sige lingi ako na rin. Ingna maningkamot ka ana. Ingna gusto ka maningkamot ana. Sige. Nya, unsaon man na nato pagbuhat? Mao nang naata dihay works of mercy. Kanang atong 14 ka works of mercy, mao nay atong hinagiban og agianan aron maluwas og mabalik unta kining mga nawala. Na kami memorize na mo sa works of mercy. Pangudigo muna ako gibutang dia gawas. Picture na ninyo or kada ninyo simba, balikan na diha nya memorize nya human dayon ihumas misa buhata. Kana lang mo ingon pasakas inyong balay ang way balay. Kanang mga piniriso inigawas labi na ng mga adik yung kaayos una nya na priso inigawas ana murag wa na nay mo angko nila maglakaw-lakaw na lang na pasudlas inyong balay di ba makakita gina Ginoo makahinulsol nga anang adlaw Ginoo pasaylo ataw ko sa akong mga sala salamat nga napagi ni welcome nako wa na nay pero inyo nang i-reject ala mao man ni katong adik sa una mao man ni nagpatay ni ko ana, moingon nila siya, wa na gini ng mahal ko, puslan man, may pagmanabla. Ana. Di ba? Bihay man yung palabihon, pasudlos yung balay para kamuray patyon o manabla patyon to niyatanan. Ang saman, hay may mong palabihon, ana. Yung kakarisgo sa dana pa ni Roy, there is no amount of risk that can prevent us from looking for a lost sheep. Tanawa ragod ang example ni Kristo. Purtig yung risguha. Ang usa kuno ka magbalantay karnero nga naay plato usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa biyaan niya ang 99. Kadako ang risgo. Ug katong 99 mo mawa. Kakita niya sa usa. Ikabaylo rin mo sa kabuok og mawa tong 99 ganang wa naman siya dito iya namang gibiyaan risgo di ba pero dili mo kwenta ang Ginoo og risgo ang iyang gikwenta ang imong gugma sa pagpangita sa nawala kana mo iyang kwentahon ikaw niya pa mawa tong 99 ay wa naman na kwentahas Ginoo ang iyang ikalipay nga makit-an tong usa. Ana. Nya kamo, nakay anak 5 ka buok. Ang usa manuyupay. Nya wa muuli. Ito agasuyok. Biyaan nimong upat aron mangita katong usa. Nya ang imong gibiyaan nga upat gaduwa og kandila nasunog imong balay. Naapil pagyud kasunog ang upat. Magmahay ka pero ang katong imong anak ka usa ka buok manuyupay porting hilak gakos pa nimo mapasaylo ako na among ang atong balay na among ang akong mga igsuon tungod sa akong kabuang saylo taong kuma saylo ako Ginoo na zaman lipay ka na huy mao ni ang posibleng actual nga mahitabo no nya okay ka na inahan. Huy, tubag. Sige na lang. Ayaw na lang ng imong mga anak kay maluoy man yung kanang anak. Ang imong bana, wa mo uli kay tuas kabit. Nya ang imong unom ka anak, naas inyong balay. Biyaan nimo ang unom. Aron pangitaon to nimong usa ka membro sa imong balay nga wa mo uli tuas kabit. Ang sawan, mangita ka. Nya inig-abot niyo. Sige, kay kauban lang gyapon to nimo sa imong kinabuhi.
Nga nawa man ang usa. Nga unom kabuk imong anak. Di ka makapasuso sa masuso kay biyaan usa nimo kay moadto ka sa kana ganing katong nawa tuas kabit. Nya igabot ra ba nimo dito, tamparoson ra ka, insultohon ra ka, hinginlan ra ka. Pero moadto gyud ka kay aron pagpamasin nga madaan nimo pagbalik ang nawala. Asawan, moadto ka. Di ka kami kun bahala nagmadunot ka diyang panuwaya ka yawaa ka. O magpakabuhi man ko para ani ako mga anak. Tungod sa akong mga anak, dili para nimong panuwaya ka. Basig nalimot ka, di pa tungod niya, way unom. Timan-i gina, ha? Timan-i, tinani in taon. Pagkawa gyud ni mo'y batasan. Pagkawa ni mo'y igabahos, nga kanang unom nga imong giatiman, tungod, ana, na naghimo naman sa ganit tulo dito. To na say tulo dito. Nanay unom dire. Nya dili ka mangita, ana, nga purti anak ka productive. Di ba? Ang yaron inigsaka ni mo sa langit, wa man to nimo pangitaan, dawaton ka. Di gyud. Wa man ka katuman sa sugo sa Ginoo. Mao na si San Carlos Borromeo ang iyang tumong ang pagpangita gyud sa nawala, conversion of sinners, renewal of the church. Sa iyang kabatanon nga obispo 21 anyos nangandoy na siya renewal of the church. Ang ato mga 21 anyos karon mga way buot kasagaran. Sige lang duaan ang mga computer, sige lang dua, di gani ka mong manghugas og plato. Pero siya naningkamot na for the renewal of the church. Kamo mga tiwasuno na magimo kadaghanan, pariha man ta. Mao ni inyong paningkamot, renewal of the church. Kining kalibutan karon nga nabuang na aning bisyo, nabuang na ni ining mga corruption, nabuang na ni ining mga kalaway, ni ining mga pornography, ni ining mga premarital sex, extramarital sex. Ang sex na mo'y number 1, ang kinabuhi na mo'y last. Yano kayong patyon ang kinabuhi aron lang mapadayon ang iyang sexual satisfaction. Ha? Nanikamot mo pag-renew ni ini. Kaling kalibutan na mga batanon mas mag-ampo pa atubangas computer tungod ng ilang mga games, mga TikTok o kana mga Facebook kaysa magluhod atubangan sa imahin sa mga santos o mag-ampo sa santos nga rosaryo o magbasa sa Biblia. Naningkamot pa mo ani nga marinyo ning kalibutan na? Hilom lagi mo. Ya, tutukan sa kunyo. Ikaw pa din, naningkamot ka. Wasad. Ang ako, baligya ra gyud slot. Dako-dako biya taghalin day atong kuan. Katong atong special slots ba nga singa na to? Mary's Embrace. 200 naman ito itong ibaligya. Ang final na nga count sa atong na halin ning abot og 607 slots. Basta. Nasubraan ta og 407 slots. Ang atong gasto niabot og 224,000. Ato na lang i-erase tong mga piso sintabo. So nasubrahan ta o 383,000 nga aktual nga kwarta. Salamat kayo, pakpakan na to atong mga donor sa Gusab. Makahatag banig renewal sa atong simbahan kining sigig pamaligya aning slots. Makahatag ba ni o kahigayunan aron makabalik sa Ginoo ang mga makasasala o makahinulsol? Ato ning padayonon. Kaya makahatag man, di ba? Mabutang naingon ko, ang tanan nga nag-donate nato nga niabot na rog hapit mo 85 million ang atong nadawat nga mga donations. Total gid ba? Mga donations.
Ang nag-donate ani ning abot na sa duol-duol mga 20,000 ka tao or more. Sa ato lang na record mga inana siguro. Nagbalik-balik na ng uban ana og hatag niining 20,000 ka mga tao. Wa gi mitambot kanus ako makadawat. Wa gi ni text nako pader nagmahay gyud ko nganong ni donate ko diha. Purting pagbahay nako nganong nipalit kog slot. Gani na highlighted pa nako tong usa ka inahan nga pag-donate niya para sa kaayuhan sa iyang anak nga 21 years old man tingali to sa kaning kidney failure. Pag human gid niya palit na tong slot atong niaging mga slots, wa dangatin tingitog usa ka buwan na diagnose ang manghod nga 17 or 16 years old og stage 4 cancer. Pero nipalit lang yapon siya slot. Ambot buhi pa ba to? Kamo na mo ingon ana nga experience. Nganong nipalit man siya, matud pa niya dunay healing, dunay consoling graces nga iyang na-feel sa pag-atubang ni ining grabe kaayong kahimtang. Unya single parent na siya. Nagatiman aning iyang duha ka anak, pinangga kay iyang duha niya ka anak. Nya mo nin hitabo. Oh, pero palit lang yapong slot kay dunay kalipay nga iyang gibati nga gikan ra gid tos Ginoo. Tagsara ni oy, nagay uban dia himsog kayo, asa mo palit. Sige lang nga ari tambong misa sa sige pag-ampo Ginoo in taon tagay kung may panglawas in Ginoo tagay sa kog slot sayo lang Lord kay para ni sa akong balay Lord, para ni sa akong negosyo, para ni sa akong kuha dila ko palit ana sila na lang anay palit. Ana oy. Naasay mga kuan, mga makasasala kayo kanang mga palainom ning testimony agid siya nga pader akong gigahin ang tulo ka semana nga di ko mo inom aron ang akong magastos inom akong mapalit og slot nang ana ug namatay siya anang ana nga mga semanaha siguro gyud kong malangit to siya kay ni fasting man siya sa inom pero pag human sa niyag donate wa na ko kaybaw. Ana no kaya lang na okasyon muna karong sunod semana maligya na sa ta. Nakadungog ang agalon nga giusik-usikan ang iyang bahandi. Unya pag usik-usik niya sa bahandi taktakon siya siyang agalon unya gipangayuan siya husay. Unsa may gibuhat sa sulugoon nagbag-o o nisamot na gid nun siya usik-usik iya na gid hinoong gipang minusan ang mga utang imbis mo makabayad iya na gid hinoong gipang slasan hapit tagtunga basta daghang sa gislas gitiwasan niya usik-usik ang katigayunan ang bahandi sa iyang agalon. Hinoon nakadaig ang agalon ngano man kaysa iyang pag-usik-usik ang iyang tumong aron duna siya'y mga higala. Kining tao nga ang hunahuna para ra gyud siyang kaugalingon ang mahitabo makaguba sa iyang maayong relasyon sa tuburan sa grasya. Ang tuburan sa grasya adtong maong sulugoon mo ang iyang agalon. Kadto unta mo iyang ginindot iyang relasyon. Ang iya hinong relasyon diri niya ginindot sa iyang mga isig ka tao ra ba? Usahay ingon ana ra ba ta ang gahatag nato grasya, ang atog yung tuburan sa grasya mao ang Ginoo. Nya ang atong buhaton kasagaran, ang atong hatagan sa atong pagtagad, sa atong pag-alagad, sa atong tanan nga debosyon sa atong kinabuhi, kanara sang tao nga parihas nato. Nya ang ato rabang gamiton, ang gikan rabas Ginoo, sama anang gugma. Kanang sacred heart, simbolo man na sa gugmas Ginoo nato. Nya porti man yang higugma nato. Pero kita mas higugmao nato
ang tao nga binuhat sa Ginoo kaysa Ginoo. Ikaw mo karon kaysa may inyong mas gihigugma, ang Ginoo o ang tao nga hinimo sa Ginoo? Kusga. Siguro mo. Og og pananglitan, kulatahon ka sa imong bana kada adlaw, punayan kag kulata. Unsa man? Buwagan o pakamatyan? Buwagan? Oy, daghan kay karon oy, mubuwag. Nya unsa may sugos Ginoo? Pagpakamatay para sa imong gihigugma. Oh, kana mo na si Kristo, nahigugma siya nato, nagpakamatay siya para nato. Ana nya nganong imo man ang buwagan nga imo man kanang gihigugma, gipili man na nimo aron nimo higugmaon, bana guna nimo gud. Pagpakulata diya hangtod ka mamatay. Ayaw pagpakigbuwag. Nga naman, mao na imong saad. Unya kisa may gasupply nimo anang maong gugma, ang Ginoo. Nya karon imong gamiton para sa imong kaugalingon. Dili na ka maminaw unsa iyang isulti, mawa ng gugmaha. Mo na kasagaran sa mga tao nga mibuwag siyang asawa o sa iyang bana, bunga sa kasuko o kahiubos, wa na gyud magmalipayon sa iyang kinabuhi. Kanunay gidisturbo sa iyang kinabuhi. Dali manluod, dali masuko, dali magdepresyon. Di hinon tanan. Na sa pipila nga nagpakaaron ingnon. Sus, nakalit go, nagyug ko, Father. Ay, sus, okay, nagyug kay ko. Tanaw ko na nag-istoryahe. Unsa ra man gyud tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga naka-move on? Kung ang imong original nga commitment napadayon nimo, bisan pa man gisakitan ka, bisan pa man gibugatan ka, kanay naka-move on. Pero imong gibilin, imong gitangtang ang yogo, nya gibiyaan nimo, nya ni move on ka, wa ka move on kay wa man nimo madaha imong karga. Mingo man Ginoo, asa naman to gipadaan ako nimo? Where is the load? Where is the responsibility that I entrusted you? Mao ni dinhi ang sulugoon. Iya man gitangtang ang responsibility nga sulugoon siya. Nagpakaamo naman hinoon siya. Mura naman hunog siya itagiya. Gibugatan ting ito siya nga sigihan siya sugo ba? Nga sigihan siya paluap, sigihan siya pangutanan, kapoy ba ni? Ay, ana. Pare ba to aning mga lektor, mga sakristan, apil na ning atong singer, sigihan ako og hatag og mga comment, gikapoy na ni sila tingali. Sa mangundang taan niyo, ay, sa maning pariam, sige mo, kuwan. Wa mo kapuya. Hala no, mas mayo pa dahil mong pari diyan. Kung di ka kapuyon, or bisag ikapoy ka, madasigon kang muda sa imong karga, sa imong load, sa imong responsibility, kana naka-move on ka. You move on forward. Pero imo ginang gitangtang, imo nang giwakli, wa ka ni move on. You, sabay. Sa may saktong term ana, you asaban, wa ka ni move on, ni unsa man ka? Sa in English, you defied. Milikay ka, sibat ka. Sa ato ng trabaho, miaul. Ni aul. Absent. Sana? Without leave. No? Without leave. Aul ba? Para na ba mga sundao nga pag-abot sa gubat, iyay, patay tadi.
sibat ay. Mga na sibat siya, patay ta na niyang kauban siya, buhi. Dagan man. Wa man nimo gi padayon. Amo na wa ka move on. You departed. You sibat. Nya tago na ni move on. Dili ay. Mo na si San Pablo diri sa atong unang pagbasa ingon siya, dili baya sayon ang pagsangyaw sa ngalan ni Hesus nganha kaninyo nga dili mga Hudiyo, pero magmaisugon ko nga mosangyaw kaninyo. Mura bag iya bang gitigo mangyang kaisog kay suna ka magsangyaw kani mga tao, ang imong isangyaw ang Ginoo kuno nga nganlag Kristo nga usara sad ka tawo nga namatay. Lison ay nya dili ka murabag ka na bang langyaw ka diha dapita nya imos lang sangyawan nga tuo mo ani sa kinsa mo na sa usa ni Hudiyo sa patyon kanuna mo imom nang kaliwat Hudiyo man ka mo nang or Israelita man ka mo nang imo nang gisangyaw unsa imo ming i-influence anang iyang batasan di amsad mi among kaugalingong kultura amo nang patyon ti ka mo to Magellan ninganhi sa Cebu. Sangyaw siya bahi Ginoo nga taga-ila. Taga dito ba? Kita gisangyawan, na inidawat, naasa ni patay niya. Patay kis Magellan. Ana, niya ka mo, sugot mo patyon. Para aning atong gipuy-an nga kanini ang pagtuo. Sugot mo. Ay kuno, lingi ako na imong tupad. Lingi ako. Ing na sugot ka. Ing na ay sana ba mong sanong-sanong siya sugot kag patyon para ani. Moingon na imong tupad mangundang tayo mao nang kuana kita pay paanhion, kita pay kolektahan, unya ini kuman kita pay patyon. Pagkamatay lang oroy dihang paria ka. Total na amsad nimo tanang kolekta. Oy, ako sa nang gibahin ang gamay ana, gibahin anak ko dako di anak ko tingali pero gibahin. Oy, gibahin na ko na sa atong simbahan. Sa atong tubag sa Salmo, kuyaw kay nistadan mo ni ang atong makadasig. Gipadayag sa Ginoo ngadtos kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Kini mo yatong isangyaw, kini mo yatong puy-an, kini mo yatong ipakita nga kaning pagsaksi nga ang Ginoo di ay mopadayag sa iyang kaluwasan basta motuo na taniya. Kining atong COVID karon maluwas tani basta motuo ta Ginoo. Luwas gyud. Di kita matay. Pero di ta motuo sa Ginoo, mas motuo ta sa mga tao. Patay kita ni. Ano ba? Kanarong imong sakit, labi nag-cancer, patay gyud ka na. Pero mutuo ka Ginoo, luwas gyud ka. Maayo ka, unya human, malipay pa gyud ka. Ikaw niya pader kato laging kusog ang mutuo Ginoo. Sama ni Saint Teresa of the Child Jesus, patay malagi tuberculosis, malagi maayo. Sa may tubaga na. Patay ay. Saint Teresa, naayo na ito. Si San Roque, katong iyang sakit, naayo na siya. Nyawa dito siya mutuo Ginoo. Nya. Tinuod ni. Nga ang iyang makaluwas nga gahom, iyang ipadayag, basta mutuo ka niya. Tinuod, dili. Yang anong namatay mo lagi ito San Roque? Patay mo lagi Saint Teresa. Anaon man ta? Anaon ta? Kadto lagi si John Paul II. Patay man lagi perti maging tambal nila ato. Patay oy. Saan na pagtubag? Akan na kamao mo tubag. Unsa may timaan sa kaluwasan kanang buhi ka kanunay. Buhi ka kanunay. Si San Roque hangtod karon gasigi paghatag og mga milagro. Sa ato pa buhi. Si Saint Teresa of the Child Jesus hangtod karon sige gyapughatag
og mga milagro sa tibuok kalibutan ug kadasig sa katawhan sa ato pa buhi. Si Saint John Paul II, Bishop Chupilo Kamumot, nangamatay tuod sila pero siging hatag pa karon sa ilang mga grasya, milagrosong mga grasya sa ato pa buhi. Mao na siya. Ay kabalaka, ampo kas Ginoo. Lord, maayo unta ko sa kong sakit. Ang una gyung ayohon sa Ginoo, ang imong kahadlok sa imong sakit o kamatayon. Muna kining atong orasyo impirata na iningon re, luwas sami sa among kahadlok sa sakit o sa kamatayon. Kaya ang tinuod natong gitawag og sakit kana gyung kahadlok. Ang pinaka number 1 nga sakit na angay gyung ayohon kana gyung kahadlok. Kay gikan anang maong kahadlok manggawas ang tanang mga sakit. Kada din ka na stress ka. Nganong na stress man ka? Naa kay mga gikahadlokan. Naa kay mga gikabalakan. Nabalaka ka nga ang imong naong mutiguang. Na stress na kas imong naong. Nabalaka ka ang imong tuhod di nakasakas hagdanan. Wana na stress na sad ka. Nabalaka ka nga mura nag-rise tirasis ang imong kilid, daghan na kaing bilbil, gusto na kaadto ka to Coca-Cola body. Na stress na ka. Tanaw-tanaw ka sa imong bagtak, uy daghan na kaing barikos, uy na stress na pud ka kay gusto ka tong murag yung kandilaon kay kag bagtak. Dili na pwede. Nagtanaw kas imong bukton inigisa nimo anay mga yat-yat diri nga mga kunot-kunot, oy na stress na sad ka, gusto ka to yung flawless, oy patay ka diha. Ang imo na mga kahadlok na giroban mas stress na itanaw silang buhok kay ang punuan isugo na sad puti ala. Ipa-color na sad ko ni oy mas stress kay upay kwarta. May lang pare, dali kayo makapakolor o magpakolor kaya nga naman, inigdo pa, kolekta, color na yun. Kamo, maghuwat pa mamupit sa 15, dagandagan pa na mo tubo. Niya, kung mauna lang kisa na imo, kahadlok, bisag unsa na lang kahadlok, na stress ka, oy. Pero mutuo ka Ginoo, yung Ginoo, do not be afraid. Have faith in me. Lord, niputi akong buhok, ako'y nagbuot. Matuman ang imong pagbuot. Hawa na. Lord, di na ko kasakas hagdanan. Siya, sa sunod ana, din adyo kakatikang sa imong higdaanan. Wheelchair na din. Lord, di na ko kabangon, sakit akong hawak. Siya ay kabalaka. Kay sunod ana, tabunan na ginang naong nimo. Wa na'y bangunay. Bitaw no, your will be done. Wag tang imong stress. Di ba? Nigingon sa pare, Lord, wa na'y kolekta. Pamaligyag slat. Ikaw magpamaligya, Lord, way halin. Siya, pasag nila na, may impyerno na sila. Kining maong pahayag ni Kristo, sumpay ni sa kadtong gahapon nga ebanghelyo sumala ni San Lucas chapter 16 nga naghisgot ni adtong mausikon nga piniyalan. Mauna nga si Kristo karon ang iyan sang tema pagpadayon niya istorya nga kini di ay kwarta himuon or gamito nato aron mahimong makapalangit nato ba, gamito nato aron mudaghan ang atong higala. Mao nay saktong paggamit sa kwarta. Nya unsaon man matud pa ni Kristo, ipaambit yun hangtod mahurot. Matud pa niya diri, aron inig kahurot na niini makabaton kamog mga bahandi didto sa langit. Hutdon gid ay ug hatag. Nya kamo, musunod mo ani dili. Og di kay ka mosunod kay mawili ka imong kuptan, ay ayaw lang kanilang ni asad, ako lang sa ning kuptan para ako sa ni awa na.
Patay na kadiha. Nahimo na kang ulipon sa kwarta. Imo naman siyang protektahan. Kay kanang ulipon mo, protektar man gina siyang master. Nabantay mo sa mga ulipon, kanang mga bisag asa ka nga ulipon, kanang mga sundao. Ang general mo, master, ang ulipon, ang mga ordinaryo. Mao man gyud mo asda nga to, ang general mo una. Kay sila may ulipon, kanang mga sulugoon. Adias balay ba? Kinsa may manglaba, kinsa may manglampaso, kinsa may mukatkat ngadto sa kuan. Kadtog yung sulugoon ang kuan, ang master, barog-barog ra na dire. Secured kayo kay mahugo niya na. Muna din ni simbahan, ang munosnos ug maayo din kaning murag di ni munosnos. Ang ato mga kuan din tiglimpyo, ang pare lakaw-lakaw lang nighawak kanidong kana di anay kada sakto na. Uy, sayop na inan ikag dili ana iba ana mga master mo na mga master impiernohonon gina. Abisan sa inyong balay be, kinsa man kuno be mo limpyo ng inyong balay, ang katabang ninyo o ikaw? Ang katabang, kasabaan pa yun. Mo pa'y nang limpyo, mo pa'y naglungag, kasabaan pa yun. Nang laba, inihumag pang laba, tanaw, sam ning linabahan nimo, naunsa naman ni akong sinina, natanawa, unsa ni tabuan. Usay pa pakapinan, bagnos kunis naong ni mo ron. Nga mura rabag dakog sweldo, gamay rabag ihatag. Ang dakong kwarta, tuas amo. No? Hindi tinawad. So ang general rule aron ang kwarta makapalangit. Saban? I-share yun. Pagbaton og daghang mga higala tungod sa imong kwarta, dili kay magkinihaay na mong adtos husgado tungod sa inyong pag-ilog anang kwarta og sa mapalit sa kwarta sama anang mga yuta kanang naang mga unsa pa na dihang mga mapalit og kwarta. Dili kay magpinatyanay ta tungod sa kwarta. Kay ako nakakwarta aning akong pagkapolitisyan, duna gani mo ilog diri sa akong lingkuranan, patyon tagyud mo. Mo nang maghimo nag political dynasty ang uban nga mga politicians aron wa gyud makailog kay purting kwarta aning dapita. Hindi tinuod. Musuporta gyud ko aning kandidatuha kay kahibaw gyud kong suod mi mudaog lang ni kakwarta gyud ko ani. So kamong dihang mo kontra ani kontrahon ta mo bisag igsuon pa ta mo bisag pari pa mo. Ano? Mo kung tutukag hait kayo. Kining akong gihisgutan nga suod na akong higala kinis Engineer Ernesto Roldan, may he rest in peace. Usa kini ka public servant nga sa akong nahibaw-an siyang kinabuhi, grabe gyud ka faithful sa Ginoo o ka faithful sa iyang pagka-public servant. Usa ni siya ka pangulo, isi public servant, og ni-retire siya isi public servant nga gihandom gyud sa iyang mga na under niya ba murag matawag na tog subordinates niya kay kanunay ganyang ipaambit ang ngalan sa Ginoo ngadto sa iyang mga subordinates og di gyud siya mudawat og mga kanabang gitawag pahalipay. Siya goy ting approve, usa go siya ting approve, di gyud siya mudawat og natakdan sa dangiyang mga anak, labi na gyud ang nasuod kay nako nga iyang anak nga karon kusog kaayong mo suporta dinhi sa atong parokya. Di gyud mudawat anang pahalipay nga dili pinasubay sa legal niya nga sweldo. Public servant, grabe kaayo. Ngano man unsa may ilang ikahadlukan, ang mata sa Ginoo dili ang mata sa tao. Kanindot napobre ba sila? Wa. Nadato ba? Wa sad. Manggihatagon pa? Sobra. Why dato nga makatupong sa ilang kabanggihatagon? Sa ako mga nailhan nga mga dato, nga dato-dato yun, di gid sila matupngan sa pagka-generous. Matawag pag inako usahay nga sila, kakato ka kay mo trabaho maayo aron maka-income niya ang ilasang income ila rasang i-share ngadto sa mga taong nanginahanglan.
Inana. Pero wa sa gid sila ingon nga porting uyamuta. Anang ana ba? Nya kontento makis kinabuhi kay ang naong tuwa kanunay sa pagampo. Mo nay gustos Ginoo. Mo na diri sa unang pagbasa si San Pablo ug ang iyang kuyog gasigi og pangumusta og sigig pasalamat sa mga tao nga nigamit sa ilang kwarta ug sa ilang abilidad aron pagpaambit ngadto simbahan. Wa pa man sila mga simbahan ingon anis una, anha ra man sila sa balay. Mao bitan na kita dinhi simbahan, mumisa pud tag balay labi nagnaay. Pero ato lang sang gilimit kadang naay namatyan nya panahon sa kaning mga anniversaries para sa mga old age, katong ay pandemic, mumisa gid ta ana kay ngano man ang unang mga misa sa una ginahimo dihas mga balay, mo nang gahisgot tinig mga balay. Mo nang misa tag sud sa balay sa pamilya sa mga magtotoo. Pero kay di naman tay dagkong simbahan na naman tay mga kapilya naningkamot pud ta nga dili lang gid ta mo himuong general role nga anas balay na naman tay mga tigumanan adto na tas tigumanan. Pero kung naagyoy panginahanglan balay, pero nakapalambo sa pagtuo, midaghan ang ilang mga amigo, nidaghan siya nang kaning ingon nga ug ang tanan nga mga magtutuo sa Asia. Sa to pa gigamit nila ilang kwarta aron mo nindot ang ilang banding sa ilang mga isig katao. Kamo nagamit mo ro sa inyong kwarta para sa tibuok simbahan? Yes or no? Ban gaduda ang usar ka bukling og klaro, yes. Gamita yun. Mo bitan ni kaning mamaligi at tag slots dinhi. Kada nimo palit og slot, unsay hitabo? Nakigbanding ka sa tibuok San Vicente Ferrer Parish kun kanang maong project para dinhi. Nya katusang namalit atong kapilinha kay para man tus Archdiocese ang imong mga higala karon tibuok Archdiocese sa Sugbo. Deporting na naghana. O nya kun ang project para sa Pilipinas, si BCP, nakigbanding ka sa tibuok Pilipinas. O nya kay nakigbanding man kas Archdiocese, nakigbanding man kas parokya. Ang parokya kay member man sa the whole Roman Catholic Church sa tibuok kalibutan, nakigbanding ka niining maong katilingban. Igabot ni muslangit ang paninglos Ginoo na kay mga amigo. Insya na pila may na-donate ni mo sa Slats Baligya Padersiano. Wa kay migo diin mo di imong kwarta nga daghan man kog kwartang gihatag nimo sa ay akong giparenovate sa kong balay nyo roy nya gapalit pa kog sakyanan para in taon sa kong mga anak nya ako sang gitigom para sa future sa kong mga anak. Wa jud kay gi-share sa simbahan, nagpray ra ko nyo, nagpray. Patay ka diya na kay kwarta inig-pray sa mas mga amigo ni San Pablo, inig-pray anak mo na inig-pray hatag para karon suruyan ka diyang sibot simba man ka karon nagpray man ka muhog ka sibot dili mingon ka igo na napadiroy nga ni simba ko patay ka diya asam din na padong imong giduda diyang kwarta diya sa para kaon ako unyag mahurot ang imong ginhawa kay naigo kas COVID kapugong na dili pero imo nang ihog sa kolekta ikamatay nimo maigo kas COVID, di ka maluwas, patay ka, igabot dito, buhi ka, tuwang kas langit. Ingon ang Ginoo sa namatian, COVID, naihigala, naa, pila ka buhok, siya, dipindis kolekta kong ihog. Ingon Ginoo, surti yun ka, kay karong misaha, ubay-ubay man. Dili tayo kanino, naong sa nako, kwarta na lang sa noon. Basta ayaw gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong kaaway. Mao na siya pasabot sa Ginoo. Gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong higala, daghan ang malipay, daghan ang magpasalamat sama ni San Pablo, sigig pasalamat, nakadawat sa mga hinabang. Mao na siya. Kung imo na lang gamiton paggubaan ang imong naong, siging kiskis ang imong kilay, siging himo ang imong paputi-puti, di pakulor-kulor buhok, bayad anang para palaygit, para anang abortion, buangon ka.
Siging pangural anang agianan, ana di gyud kahatag bisag dugang na lang usa ka metros para mudako-dakong agianan. Buangon ka para lang anang imong gamay kayo nga yuta di na nimo ihatag para sa kaayuhas publiko. Di ba? Hangol gyud kay tanan. Hinatag ra nas Ginoo, portin daghanan nimo higala. Nanglitan ron ang inyong agianan single lane ra, usa ra ka sakyanan ang makaagi. Nya na kay dako-dakong luna, imong tagaag additional nga 2 meters. O diwa na magsugat ng sakyanan. Kinsa may naghatag ani agianana? Kada tao mo agi, dako lagi ni agianan din eh. Kinsa may gahatag ani? Sikon, ala no, ana iampo na to Ano no? Mga naong ninyo gatutok lang na ako. Di gid mo sanong bitaw pa dir na bahala na mo diya. Sa di pa day kumutapos atong iampo ang atong seminarista nga na-assign din sa iyang pre-diaconate. Man mo gawas kani ba si Brad Charles Quison. So by the grace of God maordinahan na siya pagkadikon, hopefully karong December 7. So gikan karon hangtod mga Domingo suway mo paminaw dihas mga istorya-istorya tagalataban man istorya-istorya og wa ba ni iring-iring. So dia ang letter sa chancery gihangyo ko i-announce nga siya ordinahanan unya suway og paminaw wa bay babag sa maong ordinasyon. Ug doon na ni gitagu-taguan palihog ihonghong rin ako ha. Si Brad Charles Quison kita na mos naong basig magadtuan sa inyong silingan nga tuwa dito gikugos-kugos ng bata sa inyong silingan niya nagpaila ni nga engineer kuha na lang niya ha igna ko nawa ang naong aning masugatan ninyo. So ni ana ang bands o niya ato ning ibalik dito human sa karong Domingo haron kuan so gikan karon hangtod Domingo paniin mo ha hilig bangin mo ana mga libak-libak mao ni pinakanindot nga linibakay ana bang magin wa ka kamatikod anang Brad ngade hawai wa nya nadi mo kita na ako dito so siya dayon ug wa bay bata dito buutan man sa ako lang nakita pero sa wa makita wa ko kasiguro basig pareha rami ani. Ako bisang giingnan ako Brad aron madayon gina imong ordination i-briefing yung maayo ay ayaw lang yung taon o tingog-tingog diha kay aron madayon ano ba no sana among gibuhat sa una anong mura mamugaduda sa akong gisulti. Bitaw ampo na to ngatong buutan nga seminarista niya mahimo unta sa ni siyang buutang pare in the future ha niya kay do na maginigastuhanan ako lang yang i-announce kun madayon o di madayon ay lang sa pero na maginigastuhanan ato sa ning tabangan ang iyang pamilya ay wala ba in taon ni trabaho pero sagdi lang maabot ng panahon kamauna ning udupa-dupa dako na sa ning ora na iyang gipaabot makadupa lang yun ko tanawa padersyano kusog na kay mo dupa mana tay hinaot ta mahimo ni siyang generous faithful and holy priest in the future ha atong iampo nya pasalamatan nato San Vicente Ferrer nga ni anay parionon dinhi sa atong parokya ana dako kay ning grasya.